tanan ug dahiga siya didto. Pasalamati sa atong kalang kabunaw sa amin, mga kasing-kasing nagkamutan. Si Jesucristo namatay sa Kalbaryo, dilubong dito sa lunganan, sa batong isiray, mga baglaong milik kilang batong buhay si Jesucristo, nabanhaw siya. Milik kilang bato ang atong pagto, nabanhaw siya, buhay siya. Pagsilang sa alaw, silang nilantaw sa putahan, dito sa lugnanan, sila nakubaan sa ilabihan. Si Jesucristo ang atong Ginoo, nabanhaw na dito manunundang, hihingon kanila, siya wala na, nabanhaw siya. Friends, si Mr. Bobby Maxino Asis atong ihatag kaniyang panahon may balo ko ang Diyos na mensahe alang kanatong tanan. Salamat Pastor Binasahan. Tuto Binasahan sa imuhang pagpailaila. Bisan pa nga nailhan at sa atong kapigsuna din sa distrito sa Usami Suburb. Kay kita naman ang nagsigiguban kaniadto pa hangtod karon sa pagsugod sa atong buluhaton dinhi sa Western Mindanao Conference Makaigsunan. Nagapasalamat ko kaninyo nga kamugayod nagtimbayayong labi na sa pagpadala sa inyong mga kaigsunan, mga kabataan sa atong Kristohanon nga tulungan mga kaigsunan. Wag mo nagpantas. Gani nagpasalamat ko sa inyong innovation karon nga nagsaulog mo sa kining usa ka adlaw nga gisponsoran sa Education Department. Salamat kayo Pastor sa imong programa nga gintroduce sa atong makaigsunan. Dahil mao ni siya ang sinugdanan pa makaigsunan sa atong pang partnership dinhi sa atong bulaton hangtod sa